Nagpahigayon og special collection ang Archdiocese of Davao alang sa mga nabiktima sa linog sa Cebu. Mga Davaoenyo giampo sab ang daling pag-recover sa mga biktima. Ano report ni John D. Esteban? Importante ang pagtinabangay alang sa mga napektuhan sa magnitude 6.9 nga linog sa Cebu. Busa, gihangyo ni Archbishop of Davao Romulo Valles pinaagi sa gipagulang Circular Number 41 Series of 2025 sa mga parish priest o chaplains nga magpahigayon og special collection sa mga misa alang sa mga biktima. Nakasuwat sab dinhi nga ang matigom idiretso sa Finance Office sa Archbishop's Residence aron mapadala dayon sa Archdiocese of Cebu. Giampo usab sa mga Davaoenyo ang subling pag-recover sa mga biktima ug ang pagbalik sa normal sa ilang panguhi. Kung ampo lang jud is maka-recover sila as soon as possible. And unta ang government nato should support them. Magpadasigol sila perminti, dili sa magpakawa sa paglaom. Kaya kanang pagsulay ra sa kinabuhi, dapat laban lang yun. Kalig-on lang o atimanon lang nila pod ang ilang sarili para ma-okay na ang tanan. Niadto Biyernes nahatod na sab sa Davao City LGU ang tabang niini sa Cebu. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. John D. Esteban. 1 Mindanao.